Hi guys, good morning. Welcome sa mong channel, Jijin Burst. Manglaban na po kita. Manglaban ayo guys. Mangbuntag dia, init na. Kasutso. Buntag pa man, kasutso pa man. Ay labunon kasi, tagang kayo. Dua ka planggana. Kusang ibabad. Babad sa tubig din ako rin ibabad og sabon. Kaya muhungok ba mga hugaw. Muna itong labhan. Pasang ibutang tubig ang wasing. Iwasing rin ako guys, kaya mga dekuluro man. Mga puti naman yung puspusan. Muna akong laban ron. Pasingot na bata kaya rin ubos atong dugo. Gamay naman na, duwara ka planggana guys. Mga short, mga pantalon dayon, mga t-shirt. Sinina ang jijin. Painit si Mingkoy. Mingkoy! Painit ka Mingkoy ah. Mingkoy! Hey! Mingkoy! Init na. Wala mo ulan. Imut kayo. Si madam to, sulod si madam. Naligo man to. Magmanabag naligo. Muna man siguro kaligo kaya nahilong na mag CR. Pasingot sa tira na guys para maubos sa itong BP. Pero pa BP may inika. Udadlaw. Mga Martes siguro kay naikuan sa center na pag mo pabiti. Kana na to mugya po ng dugo, adi na maayo. Balik na butanig, kuan exercise. Jogging na po ni kabuntag. Ni kahapon mag-gym para maubos dayon ng BP. Wala mo koy hagugod guys, nasa balay. Di na kay kukuan ba? Kaya itong mag-gym kahit tapos si kabuntag mag jogging lain na ning dadidara na tangyate sapit na 40 murag dol high blood naman dayon taas mo din ng BP. Ang balik na pugkuan balik na pugkog jogging din mag gym din kahapon jijin murag makakuan naman to ako kaya pambuhat sa balay pwede pa mo kong biyahe pa ako na sandalong di ka buntag para ako mag-jogging siya, magpahangin-hangin siya dapat sa seawall ba? At namin sa seawall exercise tagbalik kayo skin na excuse exercise tagbalik kayo delikado katong pasagdan init terbang panahon wala na yung muragwa naman siguro bagyo kay kuha naman, init na magayo guys, ako saning kuwan guys, kaya ako nang ilunod sa wasing. Uy! Morning ma'am. Hey guys, magandang buntag. Happy birthday ni Ate Flora. Happy birthday te. I love you. Happy birthday ni Flora. Kanunay. Happy birthday te. Dali mo ditson. Magamping sa kanunay te. Ang wish ni mo nga mawanan tanay mo ang ipamati sa imo ang lawas. Laban lang ta sa karang kinabuhi. Amping mo sa kanunay. Managligo? Ang laban na po nag-isa ka tao. Hindi na akong trabaho. Grabing inita na, grabe yun. Kuyog niya ta magkuha nga balik og jogging din. Atura ka dito magpahangin ra ka ba sa seawall. Bawal mo ka magkuhan. Kuyog ira mo ko. Mag-jogging og balik kay ni kahapon mag-gym na pug ko. Kay murag lain na ning didara na tara. May kay bata pa ka. Bata din ng 37. Ay nako, Ginoo. Pasingot ka pagbalik ka ni. Ano may one good? Nara sa balay. Pakoperahe to ang takos bolo. Ninga ba ng takong apirote? Datag kubaw sa. Datag ko. Umuta bay. Umuta bay. Ngano di gumot na kay mahimo. Imong mahimo. Bayo. Ay, iya bayo. Umuta bayo. Ay, nako, igo na to sabi. Mut, kumbati na ba ko ng ka planggana oh. Kumbati. Exercise jud kay bondiri na ra ba nang imuhang dugo, imong sugar. Di ko mutuot akong dugo eh. Ano na ko mutuo ka na sa sinter og mulang gyapon mutuo nako Kay katong pag-BP nimo dito sa generic ka malito kay nakabarog man ka. Daily Dapat naglingkod. daily po kay accurate na inana guys kay katong
nag-renew kong lisensya, kaduha po ko BPA, ang unang BPA nato taas din sunod ang sa manumano na. 120 ra lagi nganong sa kuan, abot to 150 gito ko sa una. Ni 120 ra sa manumano. Muta bay. Okay, trabaho na ko din, unsa mo nang formado Mura mag si Lola Masyang. Mo na naman taon nga hipok mo ara nga gahang mga hipok nga maong di na dari na lamang tama. Yung lagay mangita na po sa ukay-ukay. Ukay-ukay lang guys kay di man ta ka-afford og mula na sa ukay-ukay tag 50, tag 30, 20. Kumbati na. Gang exercise nga na raman kada buntag. Lolo. Gara-gara po kuno. Nga na raman. Wala na day guys katong gingon na muna nagnanayang katong nakuha sa hilo wa na kuara gid dito siguro katong hilo ba. Salin. Wa to siya magdikit ang panit guys kay na may hilo pagkatangtang sa hilo usa pa siya ni gawas. Kuan ra to salin-salin. Wala naman guys. Tud pa nila salin-salin ba duga-duga. Sige magyapon na magbutangan og kuan katong cream na sa to. Baktruban mo yan mo sige gibutang para munipis pud ang iyang murag kuwat ba. Para siyang liog sige na mo gibutangan sa una na di kaya ilhan. Mo yan mo gibutang baktruban. Nag-goal ba mi ato kay kuya ubaya na pero daghang may nag-goal ato. Daghang nag-goal. Yang labo na istorya ano ni. Ita bay. Why? Ipaglampan na. Why help dia help? Why help? Hindi ako magwas-was. Ako magwas-was. Ayaw. Musilit pa dyan yung pamislit. One. Ang laman na noy. Me? Hi guys, mangod to guys. As madam ay. Duha na iliog. Mula ka na meron guys kay magkuha sa cardigan. Ako rin makuha kay sakasaka na basagdan to sa taas. 3rd floor man siguro. Kami nagiyan kuyog, pakuyog ko. Kay hapdi raman sila. Si madam ay mabilin rin na. Si madam mo. Black lady! Hi guys, madyo to. Manamig palid to. Taas na sa umbo ko. Mura na magog si Juan. Napipista sa Punta Cruz, Maribo, kila kaya Tinolina. Napipista sa Injote. Mista tabi na? Sa Tirobi dito galuto. Ato na tagay. Tara, magalaw na na. Lakaw sa mi be. Lakaw sa mi guys kay alaw na ra ba ang gingon dito na kuha ng card. Bilin sa naman si madam. Kuya, og suot mo. Mura magsidolping puti man tanan, all white man. Ha? Di ako picture kay ang tanaw no kinsa ulit taon ni duha tanawon. Siyempre siya may ulitaw, alam mag ako may ulitaw. Raman mo gitsuon. Basig mingon ka na. Paggaragara, ulitaw. Pagdating pag dyan ni Jag, dyan na tanaw nga di na namapil mo. Aram sa kamera. Di ba? Bisag kung sa sabyo, sabyo. Manunuway jud ka. Tara na. Oh. Mararaman mo manghud og maguwang. Yan sa panahon, oy. Tara na. Shout out ati muna sa t-shirt ni Junjun. Tara ki. Kawala ko na mo ko. Yan na guys, nauli na sila guys. Niyan sa maging muhang ma'am. Hindi, naman makanapil sa top. Yan na lang yung extra na. Kuan ko no. Kanang mahabol pa niya. So, may ramang diferensya na may usaray na bawas ba? Tagsaray na bawas. Katong na siguro singgot pagka hospital nimo. Okay raman na, daghan naging successful nga di appeal sa top. Pero niya na yung may extra na habulag yan kaya ron na kay middle ni moving up. Niya na yung may extra. Wala may kuhan. Wala may Unsa ding subject nga ning os-os? agmatra may itiit. Hinay lang yung maestra kaya wala siya ma-appeal dito sa ranking. Kanya yung maestra na kanang apsagi habula ko na ba pero makamidal ko na siya inikuan. Inig moving up ang sila. Kaya 4th year naman.
95 eh. Ang si kinada ka average. Wala ko kagraduan ni 95. Degree na 95 na na, eh. Kaya na yung grado. Asa nang subject ka 95? English mo siguro na. English may kinadakan ako pero English yun, 95. English may kinadakan ko nila ako. Physical education, 95. Yung 94 ang English. Puro manin, kuhan ray ang kuhan. Kuhan rang 80. 88. 88. 87. Kasagaran, 92, 90, 95, 95, 94. Ang math, mga baba. 94, oh, 94, 92, 90, 95, 92. Unsa wa ka nakagrado og 95? Lord. Unsa ra day mo grado sa una? 80, 83. Bugoy mong Ininat tagi mo ang grado sa una? Uy, inihat man ng 80. Pero nakagrado dito ko ni noon. At sa 70? 75 ang at sa. At sa shitin tabi na basta shitin ta kapinat sa Mo na kay sige ra mo pang chicks. Nakagrado hindi yan. sayang lang. Yung maestra nang inayang baya, wala na siya dito sa ranking basa ko. Sa blackboard, isuot mo to. Hindi nag-upsag yan. Pero magka-middle ka ilig. Moving up. Oh, kay mamita, lola ni mo. Kuyaw. Kuyaw ka, Jo. Ang talagang buhay. Minsan, paan. Yan. Upat ka lenog ni. Di na importante na maging mga tagpuan, basta importante makapasar, makahuman sa pag-eskwela. Sa nato ng mga top. Upat saya nga pagsikan reading ako lenog duwar man tana. Sa nato ng top din pag-abot sa dulo, may trabaho, tapot sa bongbong. Sayang lang ba? Ha? Sayang. Oh, mang abtan matag kuan. Pagkasakit mama ni mo absent ka, wa mo kumahimo. Madawat bitag kuan kay ano. Ginoo kabalo na Mabitaw port mabayar na. Koy Roy. Sayang ako lenog pagsikan reading duwar gud naka utso. Puros gud na lubing taon tatanan. Karon na third upat na duwa ka utso. Abintaan na utso. May naatsa pa na. Uy, tanga kanino. Di ka makadawat. Ayun tapos. Ibaway man pa na ako na pag-exam bay na nga perfect gud tong exam pero wag Kaya ya. mo laging kuan na. Labinat gyud ko na tong mga kulang na ko mga kulang. performance tasks. Ana man din. Kompleto makukuan ma. Ang akong output ay problema kompleto. Mga kulang na ko sa motong mga adlaw nga absent ko ba din na gi-perform dito nga by group ma. Acting Oh, na acting. ana. Kung kapit din, di na baya ka pwede mo comply ana kasi syempre mana-mana. Di man na. Importante makahumang eskwela. Sa nato ng top inigabot sa dulo top sa bongbong. May kwinta gyapon. Kinahanglan na pagbutihan gyapon ng pag-eskwela. Wala na yung kuan-kuan. Daghan ka dyan mga nahimong maestra nga wa napil sa top. Nakapasar sa board exam. Moro ni importante. Hindi man importante guna. Awag anak ni ate din oh. Wa kuno toy apil sa ta pero na maestra man. Importante makahuman mo eskwela. Ano na importante. Ano na ng top. Hindi paminaw na top pero sa manog di kaya. Bukson. Katong adlaw imbis nga mo atin ko ato ihapdi ko kay giuli na ko sa mama mo man to giuli sa mama kay katong nag-chat na ko nga sakit na ko no kay Anton mo to niapdi ko man ako kapil og performance ni Katong sa Cardinal pa ko na hospital. din pagugma to absent ko ato reporting punto to nagsunod Basa kanina. Reporting pangit anak na. English ba yun? Nagyapon English hindi baba English may pinakadako na ako 94, 95 graduan mo. Lupig ka, wa ka kagrado gingana. Ako nakagrado ko gingana. Asa?
Ang bugiro. Otro po. Kaso lang, sa sobrang kahirapan, wala ako nakagraduate og high school. Kaya di man kaya pa eskwelahon. Ako man mo'y nagpa-eskwela sa ubang igsuon. Bahala nagwa ko nakahuman, basta sila nakahuman, nakagraduate og high school man lang. Bahala gwa ko nakagraduate og kanang bisag high school na laman, basta gahang mga manghod nakagraduate sila high school. Diya si Ate Ali naka-eskwela college. Nalipay naman po ko. Muna yung anak na dapat tularan. Dako po katabang nila kay naka-eskwela man sila sa hanggi trabahuan. Di proud na po ko sa ang kaugalingon. Bisaw ako nakagraduate og high school kay sila nakagraduate man. Grabe ko nung be. Ako'y proud nimo pa kay imo kong napatambok. Mas mo proud pa jud ko nimo, imo pa kong mapaniwang. Ika? Hindi na kumusubuto, iniiwan sin kami ni. Iniiwan ka. Mas mo proud pa kung imo pa kong mapaniwang. Parehas lawas na des niagi ba. Siksi. Siksi lagi, yung murang magkagbayot. Di oy, mura pag bayot. Oo. Di pa rin siya mga kuhan. Hindi ko naan pag nato eh. Magkagbayot. Ang ano pa si Sijang palabas, nga ilakilak, ilakilak pa tag-apil. Hindi pa mo kabanlaw kay init pang ko, manlaw ko. Mas nindot jud og naay pinag-aralan. Nahuman. Ang pag-eskwela ga jud mo importante karong panahon na. Dapat magtaban na kayo ng Tanawa parehas na mo oh. Wa minahuman, luoy ka jud kinabuhi. Kaway natapos. katrabaho, bisa ginani ng tabi, katrabaho matag marangal. Pero ako swerte ko kay bisag ako nakagraduate og high school, nakatrabaho kong company. Ikaloyan ko sa Ginoo, nadawat ko bisag undergraduate ko. Nara ga dyan naspad sa tao o pagbuot sa Ginoo unsay ihatag nimong kahimtang. Pagbuot ra ga dyan sa Ginoo unsay imong kwan baka palaran. Kaya ako bitaw ako ka-graduate og kanang high school, nakatrabaho man kong factory 15 years. Di basihan na ang mga pambasturan. Nindot mo makahuman, pero di basihan na mga pambasturan. May na makahuman di pa. Pero mas lami ga dyan na kay eskwelahan kay di ka tamay-tamadyon. Tanawa ako tinamay-tamay bulok kuno. Mas lami ka dyan ang nakag-eskwelahan kay di ka tamadyon. Sakit ba japod? Tanawa tay grado ba? Anja apakan naman ta sa tangisig kataw kaminusan ta kay watay grado. Uy, kami nung siya yung paglingon. Di man ako ning kaminus sa ang kaugalingan. Proud mga ni ko sa ang kaugalingan. Ang mga tao mo ning kaminus na ho. Pasag niya! Takban na siya sa salida. Mo gyapon na pamilitan na. Oh, uy, ang bata din. Wala, papaway ba uli? Pero kailangan nyo rin malaman yung nararamdaman ko. Lakilak na salida ah. Gusto ko na mag-aaway kami, pero kailangan nyo malaman at marinig yung totoo. Gano'n din na. Mas karapatan na husgahan yung nararamdaman ko. Dahil wala naman sa dun eh. Wala sa dun ang mga panahon na yun. Ako yung nandun.